Higpit ni sa imo ha. Kaya nakamangon ni guwapa. Anak ko rin muna ako eh. Anong gapa mo dyan kay ko? Pas di Amerikar, sabtang wala pa mo mga kuya. Baan mo ko eh? Di, first time pabayin ako ni. First time karambulana. Yeah. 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 Paghilom na. Pigaon na kay ka. Yeah. Mula agramang ko ya. Wala milabot. Tol, maglisi. Dili ka mo lakaw ha. Nagbutan-butan na pala kayo magbaglis ya. Kung mulapas ka dire, pasailuan na lang me. Nanong ingon na naman mo kahigpit sa kuha ya. Higpit ni sa imo ha. Kaya nakamangon ni guwapa. Anak ko rin muna ako eh. Anong gapa mo dyan kay ko? Sumpa man siguro ni. Gili kaya na mo Maricar. Nga mabuntis kag sa iyo. Tol, patlake. Asan ka din na tol? Tara tol. Tol. Dali, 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 dali. Oh no. Sige tol. Patake tol, patake. Ay luwag. Grabe. Grabe mo guna ko ka-perfect. Ya, nganong gipadlakan man ninyo niya? Among gipadlakan para di mahilaptan imong puday. Wala si bisang kinsang laki nga makailabot ana. Sana all. Kaluoy sa kumpuday. Pink manggod kay ka. Tawag, ipadlakan ko nila kuya. Pilingera. Hoy, Maricar. Dili ka mula aga. Katong laki ni mga syawe. Di na ka pwede makikita ato ha. Marikar, mao na ning orasa may labtan ti ka. Pero latulat lang ko kay napay mo mga kuya. Makatilaw na gid ko si mong pink na puday. Dili na ka ha. Pantay mo si Batka. Tara tol. Tara. Hindi wala yung mga kuya. Sa mga gusto mo tilaw diha, pangita na mong susi. Hala, nagbasa. Marikar. Bi, nalay ka diri bi. Gimingaw ko si mga ba. Ngi, mingaw-mingaw, gusto na dahil mo tilaw. Ay! Pilingera. Ubi, gimingaw o gusto mo tilaw. Pero bi, Sig pero dra. Tara na. ala, nakulbaan mo ko eh. Pas di Marikar, sabtang wala pa mo mga kuya. Nakulbaan mo ko eh. Di, first time pabayin ako ni. First time karambulana. Bi. Wala lagi ko nimo gilabtan bi. Grabe giya, pud dukdukon oy. Puta, nilakapadlak uy. Pangita na mong susi diha kung gusto mo mahilabot sa kuha. Pilingera.